Para sa tuang feature story, Honorable Eddie S. Gomez ang bag-ong konsihal sa Dakbayan nga gisaligan sa katawhan. Alang sa dugang detalye, let us watch this. Si Honorable Eddie S. Gomez, natawo ni ato September 16, 1971. Usa siya kayano nga mag-uuma og mamumuo. Bisan pa sa kalisod sa kinabuhi kaniadto, nakahuman siya sa pag-eskwela ug nakakuha sa kurso nga Bachelor of Elementary Education. Nakatukod siya og malipayon nga pamilya uban sa iyang asawa nga si Elisa Gomez ug sa ilang tulo ka anak. Ilang gibarugan ang panagiusa ug pagtinabangay nga mo'y usa sa iyang kusog sa pagserbisyo sa katawhan. Niadtong 2010, misulod siya sa politika isip barangay Kagawad. Human niini, napili siya nga barangay kapitan sulod sa duha ka termino. Apan, dili sayon ang iyang pagsugod. Siya mismo nakapangutana sa iyang kaugalingon kung makaya ba niya ang mas dako nga responsibilidad. Tungod sa pagsalig ug pagsuporta ni Governor Henry S. Waminal, Congressman Ando Waminal ug Mayor Ben Canama, nahagit siya nga mosulod sa mas lawom nga serbisyo hangtod nga nahimong city councilor. Usa sa iyang giatubang nga hagit mao ang pagsalig sa katawhan. Grabe gyud ang pagsulay, bisan unsaon ni mapagbuhat og sakto, kaagyo uban nga mo question iyang giingon. Apan wala niya tuguti nga kini mahimong babag. Gipakita niya pinaagi sa tinud-anay nga buhat nga limpyo ug sinsero ang iyang tinguha sa pagserbisyo. Tungod niini, nakab-ot niya ang suporta sa mga tanggubanon. Karon, isip konsihal, siya maong chairman sa Committee on Environmental Protection and Natural Resources, Fisheries and Aquatic Resources, ug Legislative Monitoring and Oversight. Usa si iyang giuna maong pagpadali sa ayuda alang sa mga mag-uuma ug paghatag og suporta sa mga mananagat. Ano usab niya ay padayon ang mga programa nga makatubag sa tinuod nga panginahanglan sa komunidad. Sa tibuok niyang pagpanerbisyo, dili gud niya kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Giallowed sa Ginoo nga malipayon ka. Apan siguruha nga ang imong kalipay dili makapasakit ug dili makapasala sa uban iyang pahimangno. Gikan sa uma hangtod sa serbisyo publiko, ang iyang istorya nagpamatuod nga ang tinuod nga leader dili lang makita sa titulo kundi sa matinud-anon nga pag-alagad ug pagpakabana sa katawhan. Kini si Rica Mabaso sa yanong balita sa Asenso TV, una ang Ginoo.